Unsa man dai dapat himo na to kung nangutang na pud siya? Agoy mo na lisod no kay wala nangutang na pud siya. Unsa man himo na to? Magpautang ba ta dili or magpaatik-atik ta wala tay kwarta or maghimo-himo ta grason para ingon na dili para dili ma-hurt inang feelings. But pasabot guys, naa na siya history sa imuha na nangutang siya. Karon ni balik na pud siya sa imo tungod kay naa na pud siya intention na mangutang na pud. Ah, saan mo na siya, di ba? Kulba kayo sa hiyo, singin mo na ito, ani. In this video, gusto na ko i-share sa inyo ha, ang duha ka tips, no? Kumbaga, step by step ni siya. Step number one is tanawa usa ang iyang payment history. Let's say, nangutang siya sa mga before, no? Tapos ingon siya, sige ba, bayaran tagag 1 week. After 1 week, gibayaran ka with interest ba or without interest, depende kung yung sabot. On the second time, nangutang siya, di bayad na pud siya. If that's the case, makaingon ka, or nag-okay man siya payment history. Kung gani, kung kani siyang person kay okay ang iyang payment history, tapos ikaw, suod na nimo siya, amigo nimo siya, makikita nimo na naadyo siya word of honor, then what you can do is pwede ka magpautang na pod. Pero here's my philosophy. No? Ako ang principle when it comes to pautang. Magpautang lang ka o kwarta na dili nimo kinahanglan. Ayaw ipauta ang kwarta na gamito nimo sa imong groceries. Ayaw ipauta ang kwarta na gamito nimo pambayad sa imong kuryente. Ayaw ipautang ang tuition sa imong anak. Because those things are the things that you need to pay for. Pero kung naadyo kay sobra-sobra na kwarta, then pwede nimo siya pautangon. Mo at least ang logic mangunana inani. Kung sakali na makabayad siya, because yun nga, check nimo yung payment history, dako-dakoan siya sa makabayad siya, then maging okay ka. Right? Pero what if naabot sa point na nandisudyod siya, dili siya kabayad because giutang to niya para sa iyang negosyo, unya nahulog diyan katong negosyo ng kalisod, muna nandisod siya kabayad sa imuha, then ikaw po, dili ka malisod, di ka makimpang dahil tungod kay katong gipahuram ni mo na kwarta kay extra. Na second naman is what if ang kaning sitwasyon niya is dili jud siya kabalong bayad. Like, anong utas siya mag 100, primero, 100 pesos lang, wala kang ibayaran. Sunod, nangutang na pa siya sa imo 500, wala na po kag ibayaran. Nangutang na po siya sa imo 1,000, wala na po kag ibayaran. Ang logic ana guys, inani ha, kung ang ginagmay gani na kwarta, dili ka niya kaya bayaran, unsa na lang ang mga dinagko. Small things lead to big things, manggod. So kung dili niya kaya, dili siya responsible enough for the small things, then dako kayong chance sa diligence, dili po siya responsible enough for the big things. So if that's the case, nakita ni mo na, uy, marubati mo din siya payment history, then you have the courage to say no. Mamalibad ka. Asan, manluod man sila, manlagot man sila, di ba? Mamalikas mo na ako. That's their pamatasan nila, kinaiya nila. Then dira ni mo makita na, unsa balud ang pamatasan sa tao. One of the things, man good guys, na kailangan ni mo i-consider when it comes to kanang nag-utang sa imuha, dili lang man good ang ilang payment history, kundi ang ilang pamatasan ba? When it comes to like how they handle money, how they handle life. Question of the day, unsa may mga diskarte ni mo para kung sakali na yung mga tao mangutang sa imuha, unsa'y ginahimo nimo? Let us know your thoughts or answers or strategies in the comment section.